Ah, laaya ron. Nawa eh. Hapit may Valentine's. Ugma naman yung Valentine's to. Ito may mayong eh. Bueno, ba? Oy, to! Ay, likod eh! Sa mga ikan! Murmurong, murmuring ya. Wala yun ako diri kay pabugna ako ba? Kay ginahon na ako, lami diri kay fresh kayong hangin. Abog na, gyud. Kanahon na tag say mayong ikuan ugma ba kay Valentine's sa manugma. Tuod no. Oo, Tayo sa may ugma. Ugma ya. Sa may ikuan ugma. Tirada. O trada nimo. Pero good, mahatag ra tag three red roses sa atong asawa. Wala uso ng roses-roses hatag-hatag karon. Ano may uso? Wala na pag aksyon kuan, sugot dilib, langkad, busiak, Agrab. tanggal ang gingingi. Yawa po ni nakamagi pananghid. Wala na kay sugot man na kay asawa ko nimo. Okay ra kuyab kay murag mahadlok pa na. Nanay Pero kuyab. sa wala ko uyab, asawa ra. Pero nay ma wan uyab, kita ko uyab. Tay uyab. Tama rin no. Good. Nang nakinahuna-unaan ba? So man, Nang Valentine's may gyud ugma. Nakapabook na ka. Sa mga hotel, mga lads. Karon wala na jud pulibok na jud ron. Wala din nagagakuan karon. Ako pa din ano mo ko mo pa kuan oy laslas man ani hara sa balay ra gud. Balera. Pero wala tay gasto. Naigwap Okay, naman to kayo nga. Unaan dot. Ay, ano na nimo? Kung sakay ba gani. Ang kalahian sa hotel or lodge kana bang og sa simple lang kay ang hotel ug lodge naman na yun kumpleto man na. Pero wala may aircon. Now, now. Oh, bugnaw gyud na. Bugnaw. Gwapo pa gyud kay mga higdanan unlan. Kutson. Oh, kutson. Ug sa kanang dito sa pagatpatan nga banig-banig ra. Aw, sa akong pabili ako eh, papilion sa ako ang ko eh, banig ko eh. Oh, Lami kayo Banig ang man. banig niya wala aircon. Gusto ko wala aircon kay para kondisyon ba. Singot kayo. Pag aksyon kuan, trabaho maayo. Ang junior, parating baginga. Mao ba? Nya, kung aircon ka bugnaw, maglisod ka kutoy mga imong ano mo. Okay. Kaya dito bugnaw. Ya, maglisod pa ka grada kay kutson. Ato jud ka sa banig kay Ah, tama rin no. aksyon kuan higda nimo, kukuga nimo, pak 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 pak. Ah, wala na. Mao na eh, Impas. mao na kalahian. Kailan ya? Isa pod kung boom eh, tirada ni mo dot. Lubong man. Lubong man, no. Mo Bitin, ano. no, bitin. Bitin kayo. Nya do sa banig. Banig. Solid man kayong banig. Di juga maksud kuan ba? Aksyon, dumog nimo. Kapa nimo ang daan. 1, 2, 3, 4. Uha, Ritso. Uha. Oh. Uha, sulod na. Di ba? Basta Ah, wala. agi ni mo dot. Someday. Oh, oy. Asa man mo kapit? Tagpa man dai. Miras ba ni Valentine's? Ay, close na? Booking? Wala na? May pas mother, sweet to. Sweet to. Ito, di ba? Kabuking na daw. Nakabook na nila. Ah, di may ginana mga booking-booking karon. Gusto na may sa banig. Kasa ta Ritso. Kasa kwarto. Kasagutan. Kasagutan. Ay, gwapo na dot. Ato nang i simaya na. Mangita taguyab. Di, yung eh, ma, tigbasan ta na akong asawa. Ika pangita si Muyab. Uyab ra man na ayun na naman tayo asawa. Di po ko kabalo manguyab pod. Ha? Di po ko manguyab. Sa BS de kare de kabalong muyab. Duwa ko na de kabalong muyab ay. Hingaon, blangka god. Una pa. Ya asawa plano mangita taguyab. Ako di ato asawa lang dadulong to dito. Asawa. Asawa. Andun to sa atong giingon nga banday og kutson. Para mapila to ko sa iyo ka diferensya ba? Sige, niya, saan man nato ni ron? Ta, to ta, mangita ta. Ato to tong asawa na to. O uyab. Say, pamagi, idimo. Di mo na to Ang kalahian sa- kalahian ba? Sa kutson og sa Sa banig. banig. Oo. Pero mas maayo og asa sa komportable. Aircon ba o sa wala aircon pasingot. Gasto pa gyud no. Gasto ba yun? Basta ko jud ano ba banig jud akong dalon. Sila na hirit kay karon. Mga short time 230, 250 to 300. 100 do. Awa wala bayad, bayad dito sa banig. Basig mahal na gyud pod ang Mahal mga na. lads ron kay mamay panahon sa ting kwarta kay Valentine's tagsa raman. Oh. Sa ka mangita, magasto ka o libre. Oh, di ba pud sa imong masakpan nga uyab dot si career na? Aw, di jud ka magpakuan diha. Kana lang magmas jud ka kay para siguro surbol nga kuan. Magmas. Usa may lami ang in English tulips, magmas buo. Imong utin putang. Putang ko imong utin mas. Vulgar nga na imong. So may Vulgar mana mga kana dudes. Practical man na siya man daghang kuan, di ba? So ay kuan na nga tinuod mo na kang ano mo kuan imong suportahan imong sundalo. Ang mabagtingan ta dot, nananaw dito. Ade, pero na eh. Tara, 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 mangita na ta. Aya, isa man idi mo. Hindi mo din na to. Ah, sige, Ugma sige. kita ta. Dadali dito. Tara. Wow. Ay, mga happy Valentine's. Asa makagikan? Paha dyan mo, may orang mamaya ni mo tsalaon, may. Wow. Paano magkwanta, magsaa ta ba? Sige, sa Ah, doktor, sige na ba? It was at this moment that William knew. He fucked up. Pangita po ni Oy, ano ba nga naman? Malubong man. Malubong, malubong. Sige, malita eh, mita taglain. Sige. Hulat-hulat lang, ma. Kay, banig pa ta. Bakbakan na eh. Ah, halin na ba kay Masada na. Masada na. No. Sa mga oy. Gusto na. Wala mag-ilo.